Guys, ang atong sambingay karon once again ato gyapon gipahaom sa ato ang gitawag og 7 last word or kining gitawag og Holy Week. Okay, so ato mga sambingay karon ato ning gipahaom sa paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, so atong sambingay karon maghisgot kitag sambingay mahitungod sa kadako sa gugma sa amahan kanato. Okay? Inani ang senaryo sa maong sambingay para mas masabtan nato. Usa kini ka storya may tungod sa mga estudyante ug ingon man sa bus driver. Okay? Usa ka higayon ana ang usa ka eskwelahan nga adunay daghang mga estudyante. Aduna sila gitawag og field trip o kanang pagbiyahe kauban ang mga estudyante. And nagbus sila, nagsakay sila og bus. Unya katong driver wala siya makasusi sa bus sa brake niya o sa preno kung function ra ba ang maong bus. So sa dihang nagbiyahe na sila, niabot sa punto nga medyo duluhugon ang maong karsada. Unya nagakusog ang pagdagan sa maong bus. Ug samtang nagakusog ang dagan sa maong bus, ni try og brake ang driver sa maong preno sa bus. Apa natingala siya nga dili na muhawid ang maong preno or brake sa maong bus. Ug tungod sa kakusog sa bus, ang driver naka-decide nga iya kining ipangita og area nga moaksyon siya og tungas para mapahinay-hinay niya ang dagan sa maong bus. Og sa unahan may nakita siya nga usa ka private road nga moaksyon sa tungas. Okay? Duha ang yang option o yang pilion, i-straight niya ang bus nga dulhog kayo, mukusog kayo, or ayang option is musubay sa private road nga moaksyon siya og tungas. So iyang gihimo is iyang gisubay sa private road para moaksyon og tungas ang bus, so medyo muhinay siya. Apan kato nga private road adunay makuyaw nga sitwasyon tungod kay ang isig kakilid sa maong kalsada adunay pangpang. So yun kanimoy kalsada pangpang dinhi, pangpang pud diri pikas. Unya kay tungod kay private man, so adunay gate sa unahan. Unya dito sa gate sa unahan adunay ga dula-dula nga usa ka bukbata. Okay? So while gadula ang usa ka bukbata, ang katong bus gapadulong sa maong gate. So duha na pud ang option sa driver. Either iyang liko nga mahulog diri sa pangpang o sa pikas ba, or either iyang banggaan tong gate. Unya maigo ang bata. Okay? So kung nahuna-huna sa driver nga kung banggaan niya ang gate kay puthaw man, adunay posibilidad nga dili gyud maunsa ang saluyo nga mga pasahero. Apan ang problema, madisgrasya, mamatay ang bata nga nagadula-dula sa tubangan sa gate. Apan kung iya pilion nga dinhi ipaliko niya diri sa pangpang ug sa pikas, adunay daghang mamatay, mabuhi ang bata, apan daghan pong patay sa iyang pasahero o posible nga ang tanan nga pasahero mamatay didto. Kay so iyang gihimo is iyang straight ning gate. So sa laktod nga pagasulti, napunggit ni ang bata nga nagdula sa gate og nihunong ang maong bus og na-save ang mga pasahero hasta ang driver. Okay? So napatay ang usa ka bata, usa ka nagdula-dula sa gate og na-save ang anaa sa sulod sa bus. So moto nga pagkahunong nga sa bus, daghan kayong nagpasalamat sa driver tungod kay na safety sila bisan sa maong dako kayong trahedya nga putlat og brake ang bus, apan nasib gihapon sila. So nag-uol kayo ang amahan. Okay? So ang amahan, ang driver katong sa bus gilamano siya sa mga ginikanan sa mga bata kay na safety ang ilang mga kaanakan. Apan usa lang gyud ka
ang naguol ato, ang amahan sa bata. Ang naguol, ang amahan sa bata, tungod kay kabalo mo igsuon og kinsa tong bata nga naligsan. Iya dayto sa driver, anak dayto sa driver. Okay, so katong driver mo dayto amahan sa bata. So gisacrifice niya usa ka private road, gisacrifice niya ang iyang bugtong anak aron nga masave kini mga pasahero nga iyang gidala. Okay, so dinhi lang takutob sa mga sambingay. Yun anak kadako ang atong gugma sa amahan. Kung makita nimo in verse John chapter 3 verse 16 nga tungod sa dakong gugma sa amahan ipadala niya ang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Okay, so ma-explain nato na ang mga verse pinaagi ni mong sambingay nga ang amahan tungod sa kadako sa iyang gugma mas gipili niya nga ang iyang anak mo'y mamatay, masakripisyo sa cross kay kita tong sakay sa maong bus, kita ang mga pasahero sa maong bus. So atong amahan, ang driver mo nga atong amahan nga langit nun. Okay, so para nga masave ta, para nga maluwas ta sa atong mga kalapasan, okay, para masipti ta, makabaton ta kinabuhing walay katapusan. So ang iyang anak nga bugtong mao'y gi-sakripisyo niya, mao'y giligsan, og sa sambingay pa ang katong bata nga nagdula sa git mao'y giligsan og tuyo sa amahan para ma-safety ug mahunong ang bus. Okay, so inana ka dako sa gugma sa amahan. Grabe ang iyang dakong gugma nga nakaako siya og sakripisyo sa iyang bigatin san bugtong anak nga mao si Jesus Christ tungod og alang sa ato ang mga kasalanan. Okay, so ang ato ang buhaton igsuon, magapasalamat kita niining maong paghandom sa pagpasakit ni Kristo dito sa cross. Kabubuton to sa amahan nga ang iyang bugtong anak mao'y magantos dito sa cross para matuman ang ubang plano sa pagluwas niya sa katawhan sa kalibutan. Okay, so atong buhaton is atong pasalamatan ang atong langiton nga amahan tungod sa iyang dako kayong gugma dinhi kanato bisan kita tong dili takos nga higugmaon tungod sa atong pagkamalapason. Daghan kay itong mga kalapasan nga nahimo sa pulong sa una-una sa buhat, but still ang atuang Dios nga langiton atong amahan nagpabilin ang iyang dakong gugma dinhi kanato. Okay, so yun ana ang gihimo sa amahan, no? Wala gyud basta-basta nga amahan nga makaako pag sakripisyo sa iyang bugtong anak. Okay, bugtong anak aron nga maoy hanukan sa tanan natong mga kalapasan dan tanan nga sala sa mga tawo sa kalibutan ginapas-an ni Jesus dito sa cross ug nalansang ang iyang kinabuhi, namatay ang iyang pisikal nga bahin sa tawhanon niya aron nga madugtong kita pagbalik sa atong langitnon nga amahan. Kanang gingon sa Roma 3:23 nga for all have sinned and come short for the glory of God, ang tanan nakasala ug nahilayo kita sa himaya sa Dios. Muna nga ang kamatayon ni Kristo mao kini ang nagreconcile nato, mao kani nang dugtong kanato diha sa atuang langitnon nga amahan. Munang sa 2 Corinthians 5:17 kadtong nahiusa na ni Kristo bag-o na siyang binuhat, ang daan milabay na ug ang bag-o niabot na. Muna inana kanindot ang gihimo sa amahan nga langitnon. Ug inana pod ka masinulundon ang Ginoong Hesukristo sa sugo sa amahan. Okay? Nga sa pagsakit, pag-antos niya dito sa cross, wala siya mo surrender. Nagpakita siya good example sa mga followers niya nga even Christ on the cross wala niya ihikaw ang iyang kinabuhi nga maoy masakripisyo dito tungod og alang sa atong mga kalapasan aron nga kita makadawat sa kapasayloan, makadawat kita sa kinabuhing walay katapusan. So wa siya mo surrender. So ang kamatayon ni Kristo dito sa cross matawag nato tog victorious nga kamatayon or kamatayon nga adunay kadaugan. Okay? Kamatayon nga daghang mabuhi. Okay? Usa ka kinabuhi ang nakalas, usa ka kinabuhi ang nasakripisyo aron nga kining daghang mga katawhan nga nagpuyo sa kalibutan kutob sa mudawat ni Kristo makabaton og kinabuhi. Grabe no? Usa ka kinabuhi ang gihala dito sa cross aron nga daghang kinabuhi ang madala dito sa ginharian sa Dios. Okay? Atong pasalamatan ang Dios ug ang atong Ginoong Hesukristo
nga mao'y nagluwas kanato, mao'y nagpalansang in behalf sa atuwa nga kinabuhi. So dinhi lang takutob sa mga sambingay ang nanghinaot ko nga doon na tayo nakutlo o nga pagtulunan nga makuha nini. Ilabi na sa atong paghandom nining mao nga gitawag og Semana Santa. Okay, paki-subscribe kung bako pa kanini nga channel and paki-share lang ini nga videos para daghang makabalo nini sa dakong gugma sa amahan dinhi kanato. And ayaw kalimot paki-comment kung unsa imo nakatunan. And glory to God, iya ang tanan himaya. God bless everyone.